Anyway, dahil ang report pag-iikson Wilder sa Tunisia na si Mutan Siro, kadagdaog Shabu. Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Usa ka welder nga pangunanta mosulo siya trabaho alas 9:20 antag na kagay ng buntag Hulyo 14, 2026 dito sa Tunisia Heavy Industry nga himutan sa Barangay Buanoy sa Lungsod Balamban ang wa nagalahos sa pagsud sa gate nalang kutob kinihuman wa na pasudla sa gwardiya nga nagbantay sa gate human masimutan sa ero kay nagdala kinig Shabu ang suspek ilang nga si Edimar Sergio de Motor, 29 anyos, nga taga-barangay Tubigag Manoka sa Nasgutang Lungsod. Ang minagop kaniya, ang gwardiya nga nag-duty sa maong gate nga si Dan Requerosa, 13 anyos, og taga-barangay Buanoy sa Lungsod Balamban. Si Police Major Ayan Makatangay, ang hepe sa Balamban Police Station, nibutyag nga ang maong kumpanya nanawag kanila og nibahibaw nga dunay darakpan nga ilan nabahante nga may dalang kontrabando. Manto di makatangay nga kining suspek na bulabog ang iyang nga daotang plano tungod sa tabang sero nga mo'y tigsimhot sa mga gamit sa mga nabahante. Panahon kung kini masud sa ilang trabaho sa gihimong inventaryo sa Balamban PNP nga Trosaba sa maong nga suspek nagkuhang kini o usa ka pakiting nga gidulahang Cebu ingon man foil papernalya, lagi na sa kinig gamay nga kahon, pantalon, sling bag o ang cellphone. Ang kining mga suspek balo na karon sa selda sa Balamban PNP samtang kasong kalapasan sa Akta Republika 9165 o kalapasan sa Dangerous Drug Act of 2002 ang atabangon sa maong suspek. Balita gikan sa Balamban Police Station katropa sa Quezon ay magalimot sa pag-aplas kanunay sa Santone Herbal Oil makatabang matag adlaw nga tanan. Hinimo sa Yes to Health Incorporated mapalit sa tanang parmasyag botika sa inyong lugar. Alam sa sa Pilipino para sa Pilipinas si katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.